Gimagata nga man na, hindi barukbukon, dagitag silaw-silaw terabita, daman takawon niya. Yapo, Roger, abamukang kunak tumat, sikatin na nga la. Gimata nga man na, hindi barukbukon, nangabangak pa ito, unor nga na pang kung pinagagatang jay, itati pagpakatalay. Nakita man na naman ti pangalalaam da kita barukbukon, maminsan pa Roger, malmalwang ka ti barukbukon. 5 hours later. Binigbigat ko ti may nagsangatan ti barukbukon. Awam, di makilta kariyan na at ako lay pura nga karayan nagbalinga brown anyang arti pangkam kamula da kita barukbukon tamat. Alit di makilay ti kariyan na nalugi na pa yawan pala tinaramraman ang udang kagagatang ko ta barukbuk nayanaw anyang arti pagkam kamulak tatata. Okay, awan ti pagpakang ko kiniguryaw kanunan tumanti Diyos ko, awan na babati na ganyan barukbukon. Nayano dami nan. Andiyan mama mo, di makal ito karayan. Bigla mo nga di makal. Di pala nga ito, di makal. Nyamon tila po. Awan tila bati ka na ganyan barukbukon. Ako dyan Apaw! No, dati masalsalaw yung barukbukon. Tita! Nga dati galo na kulay ilaw. Bagi ita dyan, apaw! Awan na, talaga pirmi naluglugin akong kagagatan ko na inayano dyan No, dati masalsalaw yung barukbukon di tapaw. Ita Santa Maria kada Burgos barukbukon aja po Kulay yelo ti budbud na.